Welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon malagaw ta, muadto ta sa uma, kay nagpa-harvest dito atong suruyon ang among area. Tara, malagaw ta, sabay ta, magtorta. Naa diri ang iro nagsakay, uban si Kagawad Lamsin. Exercise in the morning, wi. Hello. Lantawi. Shout out, wi. Shout out. Mga dogs, karon moadto na ta sa uma, mularga na ta. Yehey, ato na may kuyog pa sining merci. Bye. Okay, larga ta. Kita na mo si Kagawad Raul Cercado. Hello, Kagawad. Shout out yung Kagawad. Uy, mga katawan sa Kipalili na Serdot Seryo. Vlog na mo. Ma'am Daddy, shout out daw. Shout out daw si Mama, na si Serdot Seryo. Iya, juga balik ya, iloning. Yehe, manaog na ta, kay abot na ta. Then, magbaktas ta pasulod, mga 400 meters gikan diri sa highway. Okay, pasulod na ta, maghalo kita. Kay pirting inita. Karon, gamit ta tagpayong. Okay, baktas ta pasulod. Mo ni agian, padulong sa basakan. Uy, ang baktason. Yuhu, abot na mi. Una ni among area diri. Tara. Uy, lapot man. Hala. Patay, hulog na ko sa kanal. Pila na kasako? Ay, wait, tubig. Tubig mainom? Hey, kainit. Diring gapita. Sa harvest mo ni ang kahumayan. Kana sa likod. Karon ako kabalik diri dapit. Suroy ta. Basta makita ninyo, makuha na. Dakuha lang gid ninyo inyong mata ha, para nga dapat-lapad ang atong area. Kung hanap gani mong pananaw, agoy kansita. Moni ang mga labor sa harvester. Moni tag-iya sa harvester. Si Loy, si Kapitan. Mato ta diri, mo baba ta kay mo sakay ta sa harvester. Try na to. Woo! Dire mo, gara, mangtahian das likod. Ha? Direk-tingog. Direk-tingog. Kumain ni Serdot. Tingkasi kumain ni Serdot. Kay gunggong ni. Gunggong ni nagtitay. Wakoy ako. Sige, torta. Kay napuno na kong abog. Sakatol. Ang kagid aniron maghinaw sa ta. Naganak langgam eh. Mananap si lupad ka mananap. Mo ni kay daghan kayong langgam nagasunod sa harvester. Kaya na may manglupad nga mga mananap, maunay kaunon sa atong sa mga langgam. Dirita sa pilas ni bayaw ni Brian.
Mga dots, mauli sa ako kay wala pa man na human na apay diri kay gunggong nga area, wala pa, lapad-lapad pa, nya gigutom na ko. Kaon ako, balik lang ta ugma ha, diri magtour ta. At doon pa nato na diha sa Pumoy. Oh. Sige. Hatod ugma, bye-bye. Mauli na kita, gay. Bye-bye muna ha. Balik lang ta ugma. Next day. Hello mga dudes, good morning! Karon mo balik ta sa Basakan kay gahapon wala na human ang harvest tungod sa ulan. Karon adtuon ako and excited ko musakay og kabayo kay naay mga howlers. Sabay ta. Tara. Abot na ta diri sa may dala na og sa pa kay mo baktas ta. Diri. Salamat sa pagkuha sa humay. Naman si Iplong. Iplong lang no. Imo ni ang mga The King family. Kabayo. Hey. Good morning, kabayo. Yo. Mga hauler. Sakyan niyo sa kabayo karon. Agi kaluoy sa kabayo. Banat yo. Gong! Maayong ko ang Brian! Kumusta rin si Brian? Excited ko mo yan. Yeah! Ilan ni kabayo daghan? Uy! Si Unyor! Jundel! Uy! Sa maning tag-iya sa humay nga naghahol man eh! Wala pa nagsugod ang harvester. Kaya gipauga pa ang humay kay di ka nagtalisik. Yor! Kasakya ko bi! Sakay ko nyor, tiyo mato nyo Ros, payag. Morning, araw di dyan. Panawagan natin kay President Duterte. Mahal kong Tatay Digong. Oo. Manginahot na kami nga bisag sa kalisod sa tuwang paggobyerno, matagadon ta ang mga yanong mag-uuma. Yuhu! Tama. Tungod kay ang mag-uuma, mauna ay tinubdan sa tanan. Isa mo tugod. Kinikuhan, muna ay tinubdanan sa nagtrabaho sa Basakan para katukupan po nga wala yung mga Basakan. Makapalit po sa bang sinaguhan. Kana. Kamu na dapat. Mauna ay dapat na ito. Tatay Digong nga, nagpakuan lang ko. Pero love ko na Tatay Digong. Adlo. Okay, dara, ang mga howler sa kabayo. Hi naman dyan. Woo! Hi. Hi. Woo! Doon ako na sadya ka dyaw. Doon ako na. Shout out kay Paul. Hey Paul, biboso. Aris tatay mo. Hello, na ako diri karon sa Basakan. Shout out sa akong mga supporters kay Inday Josie Cercado Tan sa diha sa abroad day. Salamat sa imong support. And kay Jan Olivar diha sa barko diyan amping kanunay. Salamat sa imong pag-support diyan. And kay Idol Marlo Losaria. Sir, salamat sa imong support. Yehe, karon. Sakay ta sa kabayo, mo testing ta pero di ko kabalo ani, ampun lang idagan ko ani. Dahil hindi po utang ko. Lagi. Yo, utang liog mo, sir. Ano, sir? Tara, magtorta. Hindi ko kumain ano pagpapano ka daya, masih maglagan dyan. Ano dyan? Uy, tukoy. Auto ko. Hey. Ano ba? Yun, dali, sakay. Doon, dali. Ha? Why the flats? Bago yun ang kabayo. Tara. Saka lang na yun.
Loy. Salamat, Loy. Salamat. Hindi lang. Sama dun. Salamat yun. Dara. Mga hauler. Oh, nas guk-guk. Guk-guk. Oh, shout out ko. Dali. Shout out. Sino to? Guk, shout out ko. Ang nobya mo. Uyang mo, sir. Si. Doon yung howler, tinaparay sudan. Dodo halero tinapa rin sa sa may pinag-iya nga. Kanon tinapa. Nakalugsong man. Unawagan ta kinsa tag-iyaan eh. Tinapa pero 160 yan po. Ha, 160. Ay din. Ay tama ari gali si Saday. Tigsaka ka niyog, Day. Woo! Taga Bicol. Uragon. Mga uragon dyan, mga uwagon. Ari uragon. Uragon kita taga Bicol. Kani uwagon. Uwagon taga Sunlo. Ay ara. Jojo andiki. Surrender taga andiki. Mga una ang hauler. Kaunta. Sesudaan dia, ma'am? Parang pochiro. Asa grade ni mo long? Grade? Grade 2 na. District Tambo. Sige, taon dagan ha. Anong to sagad? Very good nga bata. Kay nagtabang sa kay Papa. Kadaw na kay isa sa ako. Ha? Dos, labi kayong hangin din dapit ha. Pero ang ano pa yan dili, maot pa. Kaya na isa kinagpapagyan. Magduyan-duyan din sa tunga, sa taramnan. Dara, mga hauler. Go! Go! Edad, anong grade mo nyon? Grade 7 doon. Edad mo? Edad mo? Edad mo pila? Unsi? Unsi makaw? Hindi bata. Kay ulan. Magpaibutag uban. Mura dyan nagpo. Ayahay. Kung tinanong nga durian, taas-taas na. Pero buwak pa eh. Nga sa taas ikaw magustin o katong manggan akong ginanom. Ani akong lansunes nga gitanom. Dako-dako na, seedless ni. Ipalit ako sa tagong. Dagan untang bunga ang marang oh. Lata ng uban. Yeah, dagan salamat Lord. Tama-tama na humanami o harvest. Bisan pag nag-ulan. Ato tayo, muli nami. Kita-kita taon niya dito sa Ipali. Bye-bye. Ulit na ta. Ulan-ulan diri kapita. Sakay sila sa harvester. Kaya maulit na. Kami mamaktas kami. Hala, walay tambon. Natagihan eh, Sara. Dali siya kakurot ng gasto na yung umay ka, yung halid yung umay kayo. Kana? Di siya tag-iya. Ang tagiya. Kanang nag-video mo na ito. Okay. Dagan kaayong salamat, Lord. Bisan pa sa kainit nga among natagamtaman. Ang grasya angay jud natong pasalamatan. Tungod kay maayo ang abot sa kaumahan. Maong ang grasya ato jud kining pasalamatan. Okay, shout out kay Ma'am Arlene Rifamonte. Ma'am, get well soonest. Thank you for another chance. Another chance nga. Magkuyog pa ta, ma'am. Maligo pa ta sa inyong beach. Shout out kay Ma'am Faith Rosana Abilita Cuyos, aka Ma'am Bibing or Bibski. Cuyos, ma'am. Belated happy birthday. Sa sunod, imbitaha ko, ma'am, ha?
Sunod na to nga panagkita, ma'am. And also, shout out diha kay Ma'am Miraflor Fideles, ang teacher nga pinakaabtik sa Dato Balong Elementary School. Hello sa inyong tanan. And Ma'am Rebecca Palarca, hello ma'am. Diha sa Sawata Hernancor Central Elementary School. God bless sa ato ang tanan. God bless sa inyong tanan. Mabuhay. Shout out kay Ma'am Tata Edita Dili-Deli, ma'am, sa Kipalili Elementary School. Salamat sa imong pag-support sa pagtanaw kanunay sa ako ang mga videos. Thank you. Hantod sa sunod nato nga panag-uban. Sabay ta. Ubani ako. Malagaw ta. Magtour ta. Hantod diri lang sa taman. Bye-bye.